Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Amahan namo naka sa langit, balaanon ang imong ngalan, panihang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingin sa didto sa langit. Salamat Amahan sa kalan ng imong gihatag kanamo sa matag adlaw, og pasayloa kami sa among mga utang, maingon kami usab nakapasaylo sa mga nakautang kanamo, og ayaw kami pag-itugyan sa panulay, kundi ilikay kami gikan sa dautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom og ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maayong hapon mga tinahod na mayong gabi, na tinahod na mong mga suking tigpaminaw. Anya na usab ang usa ka programa sa pinili nga nasod. Sang kining maong programa sulod sa usa ka takna, programa kini sa pinili nga nasod giluwas ug gipasiguli. Nga ang katuyuan mao ang panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando, nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo diha sa Ginoo aron kita makabaton sa karina ug kausay. So ningtak na karon sa kagabhion ang mga pulong sa Dios nga atong tukion alang kini sa atong panaghiusa sa atong pagtuo, no, diha sa Ginoo, tungod na sayod ta kay nga ang ato karon kapanahunan daghan gayud ang mga pundok o relihiyon nga mitumaw sa kalibutan. Ani anata sa 45,000 ka mga relihiyon ini atong kalibutan karon. Busa ang bersikulo nga ato ang sukaranan, no, direta magbase sa Roma 15:7 nga busa pag dinawatay kamo maingon nga si Kristo midawat kaninyo. Busa ang sentro karon sa atong programa mao ang panggoberno sa Dios nga misugo sa pagmando, nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa. Panaghiusa ang tumong og tuyo mga ison sa maong programa, dili ingon nga manghilabuta sa uban nga mga sikta o mudaota sa uban sikta, kundi ang ato diha nga gi-encourage nga atong gipahibalo diha nga ang atong pag dinawatay usag-usa sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo. Busa niningtak na karon sa kagabhion mga igsoon, sa dili pa ta makisgot sa mga pulong sa Dios, muhatag usab mi og mga pagtimbaya sa atong mga igsoon nga diin nagasunod nining programa karon. Busa akong ihatag ang pagtimbaya sa atong igsoon Junre ni Bradre umbang atong ihatag ang pagtimbaya. Ang mga igsoon may gabi, no, na ato intimay atong mga kaigsuonan diya sa bara, mga Agapay family ug Arombo family ug sa tanan nga mga tigpaminaw ug labi sa Santa Filomena, Mugaw family ug Bulanaw family ug Bastasa family ug sa uban mga igsoon nga di na mo mahisgutan ang mga pagtimbaya, di na po sa uban sa atong mga igsoon. Og mao kadto mga igsoon ang iya nga gitimbaya o gigreet unya akong dugayon nga igsoon sa paggreet ang atong mga igsoon gyud, ang atong mga kauban nining grupo sa pinili nga nasod. So akong igreet una diha sa Barangay Kalubi, Sibutad, Zamboanga del Norte, maingon diha sa Sipalok. Akong maayong gabi inyo dihang tanan, og maingon usab sa diri sa distrito Dapitan sa Ampad Family, og maingon usab diri sa Barangay Sikaya, Dipolog City, no, sa mga Muntimar Family, maayong gabi ninyo dihang tanan. Og maingon usab dito sa Albinda, Mutya, Zamboanga del Norte, og sa Tubak, og mga igsoon maingon usab dito sa Mansawan, Don Victoriano, Misamis Occidental, og maingon usab dito sa Liboron, Don Victoriano, Misamis Occidental. Ato sa lang nga gigreet tungod kay nagmonitor sa nining maong programa karon nya, ilabi na ato sa ning igreet sab si Wilfrida Tan og si Irinia Nandaw diha sa Buena Suerte, Mutya, Zamboanga del Norte. Og maingon usab sa atong mga igsoon dito sa Zamboanga del Sur, mga igsoon, akong gigreet dito ang atong mga igsoon sa Barangay Silangit, Mulabi, Zamboanga del Sur, og maingon usab dito sa Alicia, Mulabi, Zamboanga del Sur, og maingon usab sa atong mga igsoon diri sa sakop sa Sirio Osmeña, Dipolog City, Sirio Osmeña, Zamboanga del Norte, sa atong distrito diha sa Sisalay. O maayong gabi ninyo diha, og maingon usab sa atong distrito diha sa Biayon, og maingon usab sa atong distrito diri sa Antonino og sa Situbo. Maayong gabi ninyo dihang tanan, og ilabi na gyud sa atong mga igsoon sab diha sa Sindangan, Zamboanga del Norte, diha sa Laknapan, no, Laknapan, atong mga igsoon diha sa Laknapan, sa Sindangan, sa Mandi, diha mga igsoon. Ato sila nga greet na, di na nato maisa-isa pa ang mga kauban, basta kay sila karon nasayod ko nga nagasunod sila nining maong programa. Og ako usab nga i-greet mga igsoon ang atong mga igsoon dito sa Manila, dito sa Kaluukan, sa Agapay Family. Maayong gabi ninyo diha ta, maingon usab sa imong pamilya, og maingon usab sa kang Dong Maslari Agapay, maayong gabi nimo diha Dong Mas uban sa imong pamilya, og maingon usab sa kang Mas Sami, maayong gabi nimo diha Dong sa maingon usab sa imong pamilya, og maingon usab sa kang Ria Uburdo og Kajiri Uburdo, maayong gabi ninyo diha, og maingon usab kang Arbano Minti og kang
og kang Cirilo Gambana og sa uban pa diha nga di na nako mahinganglan usa-usa. Og mayngon usab sa atong mga igsoon dito sa gawas nasod. Ako si sa nga gigreet karon tungod kay kining maong programa mga igsoon ato ning gi-upload sa internet aron nga makita ta sa tibuok kalibutan. Busa akong i-greet dito atong mga igsoon dito sa Canada sa atong igsoon Sister Teresita Rudas og maingusab sa atong igsoon dito sa Bahrain kang Iba Agapay og maingusab sa atong igsoon dito sa Hong Kong kang Mercy Anyag ug maingusab sa atong igsoon dito sa USA America si Mina Balawag. Og ato silang gigreet mga igsoon tungod kay kauban nato sila nya usa sila nga sponsored ning atong programa alang sa pagpakaylap nato sa maayong balita diha sa kahanginan. Og maingon usab sa tanan karon nga mga suki natong tigpaminaw nga anaa sa nagkalain-lain nga mga pundok ug sikta. So mga igsoon, nasayod ko nga nagasunod kamo ining programa karon tungod kay kining programa mga igsoon dili masakitan niini. Kay pag-encourage kini ang sentro sa atong programa karon mao ang panaghiusa sa atong pagtuo. Busa kining maong programa inyong mabati nga nagdasig lang sa inyong pagtuo kung asa man mo karon nagbarog nga pundok tungod kay walay relihiyon nga gipasakitan ini, walay relihiyon nga gitamay, walay relihiyon nga giingnan nga kamudi mo tinuod. Tungod mga igsoon kay ang atong pagpangalagad sa Ginoo daghan ang atong pagtulon-an karon sa kalibutan apan unsa man di ay buot pasabot niini. Kay mga igsoon ato man ning hisgutan ning mga puntuha kay sa matag natad gud sa magwawali o di mo magtuon sa Biblia medyo malibog mo kay ang ato karon nga pundok pagkadaghan atong relihiyon naagot sa 45,000 samtang kanang 45,000 nag-angko na nga ilaharay tinuod. So kanang 45,000 ka relihiyon, ang 44 anak mo'y nag-angkon nga sila isa-isa tinuod, ang uban dili. Gawa sa ika-45 nga mao ning piniling nasod. Kay nag-akseptar man ni sa tanan kay ngano man. Diha sa Episo kapitulo 2 bersikulo 31 21 nag-ingon si Jesucristo nga diha kang Kristo ang tanang tinukod na usa. Meaning na usa is kauban, no? Pero subo pa malandungon kay do naman gimagwali nga ila are tinuod. Unya ang kidaghanon sa atong relihiyon karon 45,000. Sa ato pa ang 44 nagdebate na kinsang pundok ang tinuod ug unsay doktrina nga tinuod. Kay kasagaran mo og ginay debatihan sa tao sa pagtuo karon sa kalibutan. Kinsang pundok ang tinuod, unsa puy tinuod nga doktrina. Apan alang sa mga pinili. Episo kapitulo 2 bersikulo 21, diha kang Kristo ang tanang tinukod na usa. Unya karon mga igsoon unsa man kaalama nga ang mga magbabasa sa Bible mugamit din sila sa Matthew 16:18. Pag-ingon nila pagatukuron ko ang akong iglesia meaning singular. Unya ngano man nga daghan mang relihiyon. Unsaon magud mga igsoon nga ang authority ni Kristo ang kunon man sa mga pangulo. Dili na pwede ang kunon sa mga pangulo. Ngano man? Sumala sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 7 ngadto sa 8 unsay giingon ni Kristo? Si Kristo ning ipon siya sa mga tao sumala sa Juan 1:14. Pag-ipon niya sa mga tao nag-ingon din si Jesucristo alang sa mga nagasalig ang maong bato bililhon. Apan alang sa mga wala na nagsalig ang maong bato gisalikway sa mga meaning mga di na singular plural na gisalikway sa mga magtutukod. Kisa may pagbuot ang mga magtutukod nga nangatukod ang mga pundok pagbuot sa Dios. Mga busa ang authority ni Jesucristo dili ang kunon sa mga pangulo nga mag-ingon dayog ila aray tinuod. Kay kang Kristo nang authority. Well ang opposite ni Jesucristo si Satanas lang. Pero alang sa mga tao aplikado tan ining Episo 2:21 diha kang Kristo ang tanang tinukod mausa. Kay pagbuot na ni Kristo na karon kay ang kuno man abot ba nyo ipasabot nga nagkumbati ning Mateo 16:18 Episo 2:21. Kanang Episo 2:21 applicable na sa tanang founder sa tibuok kalibutan. No? Diha na sa mga pangulo mahitabo. Busa si Kristo sa dihang ming-ipon siya sa mga tao, gisalikway siya sa mga magtutukod, kinsa man ang mga magtutukod. In other term, sa lain nga translation gitawag na sila og founder, magtutukod. Unya, ingon niya, diha kang Kristo ang tanang tinukod na usa. Meaning na usa, miingon data, way labot ako ba, ato aray tinuod. Basta pundo ka, founder na tukod ang inyong reliyon will appeal ka. Apan diha unya kang Kristo, usa na tang tanan. Kaya nga naman, kinsa man naday kaatbang ni Kristo. Si Satanas ray kaatbang ni Kristo. Unya, sa adlaw sa paghukom, ha? Sa adlaw sa paghukom, wala na si Kristo nag-specific og unsang punduka ang iyang luwason o iyang tapukon.
Wala. Basahan ninyo ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto sa 44. Di ba naguluhan ka na pagahukman ang kanasuran. Og onya moabot ang anak sa tao og siya mulingkod diha sa iyang trono. Kauban niya ang mga manulunda. Unya iyang tapukon ang tanang tao. Ug iyang lainon ang kanding ug ang karnero. Ang pangutanan nako ninyo kay moangkon mamog inyo aray tinuod. Tao mo og dili. Masabot na to ang maong sitas basta tao ka. Bisag asa kang pundo ka na bilong, apil ka unya sa pag-atubang sa adlaw sa paghukom. Unya nganong og magwali ta ato mang i-specific nga usara, nga kanang usara kang Kristo na nga panahon. Unya wa pa man maabot ang adlaw sa paghukom. Kay kanang usahon ta nang Mateo 25 sa adlaw man na sa paghukom. Busa dili katarungan mga igsoon nga miingon ta nga ato are tinud ang uban dili. Busa kinahanglan mga igsoon nga atong tun-an pag-ayo ang Bible. No? Atong tun-an kay wala nag-away ng Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga inyong buhubaron nga singular. Unya pagdagan dito sa Episodos 21 nahimo na plural. Nganong nahimo man plural kay ang Episodos 21 giingon diha nga ang tanang tinukod diha kang Kristo na usa. Tanan, gaingon bag ang usa ka tinukod diha kang Kristo na usa. Tanang tinukod ngano man ang mga pangulo sumala sa 1 Pedro 2 kapitulo 2 bersikulo 7 8 9 giingon dito gisalikway si Kristo sa mga meaning gani mga meaning daghang founder. Mao ni karon nga daghang relihiyon. Daghang relihiyon ang nahitabo sa atong kalibutan. Busa kining mong programa mga igsoon mainganyo mo. Mainganyo mo o makakuha mo og pagtulunan sa maong programa. Ngano man? Ayuhan ninyo diha pagsabot kay basin og konbertiron mo diha nga kanigyo tinuod. Importante mga igsoon basahan ninyo ang Bible. Kay bisan pa og miingon mo tinuod ang dauganan mga igsoon ang atong pagtuman. Roma kapitulo 2 bersikulo 13. Kay dili mo matarong sa atubangan ni Kristo kadtong nagpataling kundi kadtong nagtuman sa iyang kasuguan. Diha ta magbis mga igsoon. Muna atong basihan. Muna mga igsoon, akong balikon. Kining moong programa makapaingganyo o makapa-encourage ninyo kung asa man mo karon nagbarog nga pundok. Apan ang ako lang ikadugang ninyo mga igsoon, tunitod ninyo ang Bible. Basahatod ninyo ang Bible aron di mo malipat mga igsoon. Kay abi ninyo, bisag unsa nga pundok ang gitudlo pagkamatarong ug pagkabalaan. Pero ang pangutana ngano man nga kung mag-abot ang mga magwawali, maglantugi man kay ila are tinuod ang isa di tinuod. Anawara? Mao na usa ka pangutana sa tanang relihiyon. Busa ang programa sa Piniling Nasod, mao na hinungdan nga alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo. Kaya lang alang man karon nagsampit ta Ginoo niya ang atong isigataw na suko ta kay wala ning interest atong relihiyon. Bingon na tag kana di na maluwas madahan. Dili mga igsoon busaon sa giingon ni Kristo. Klaro og tin-aw. Episo kapitulo 2 bersikulo 21 diha kang Kristo ang tanang tinukod mausa. Unya karon kay mausa man ang tanang tinukod unsa may giingon ni Kristo. Sumala sa Roma kapitulo 15 bersikulo 7, magdinawatay ang tao. Busa pag dinawatay kamo, maingon nga si Kristo mindawat kaninyo. Mo nay konklusyon mga igsoon sa tanang pundok. Pero ganig wala gani ng mga kuana, mga puntuhan na hibalo nga pagbuot sa Ginoo nga ang tanang relihiyon mutungha sa kalibutan. No? Ingon ana mga igsoon ang atong hisgutan ni ining mga puntuha. Unya human ang kunon ang relihiyon, mo ang kunapod nga ang ilarang doktrina mo itinuod. Aw, mga igsoon ato yung tun-an ang Bible. Kay diha sa Episo kapitulo 3 bersikulo 10 nag-ingon diha kay pinaagi sa iglesia madayag ang nagkaraiya nga kinaadman. Kay nagkaraiya man singular or plural? Usara o daghan? Daghan gyud kay masabot man nato nga diha sa nagkalain-laing pundok lain-lain ang doktrina. Lain-lain ang pagpanudlo. Ngano man na Episo kapitulo 10 kapitulo 3 bersikulo 10. Kay diha sa iglesia madayag ang nagkaraiya meaning daghan. Kay og usara di madayag ang usa ka kinaadman meaning nagkaraiya man di lahi-lahi. So ingon ani mga igsoon ang atong husay niining takna karon sa kagabion busa abrihi ang inyong mga radyo o unsa ba ang atong mga internet tungod kay ang kining maong programa mga igsoon naa ni sa internet kay ato ning gi-upload aron inyong masabot ug inyong masusi kung unsa day katuyuan sa programa sa Piniling Nasod. Ang Piniling Nasod nag-encourage lang sa tanang magtotoo sa tibuok kalibutan. Pero basahan ninyo ang Bible aron di mo mawala-wala, no?
aron di mo mawala-wala mga igsuon. Ingon ani lang ang atong pagtuon sa Biblia aron makabaton tag pagtuo ug pag-alagad ngadto sa atong Dios. No? Busa ingon ana mga igsoon ang ato ang tukion sa atong pagpangalagad karon ining kapanahona, niining panahona. Kay daghang relihiyon, pagkadaghan kana pagbuot na gid sa Dios nga mutungha ang tanang relihiyon. Busa ato nang masabot alang sa mga nagasalig ang maong bato bililhon, apan alang kanila nga wala man nagsalig ang maong bato gisalikway sa mga magtutukod. Ang punto diha unsa may atong pahimugat sa maong sitas. Ning salig ka ni Kristo, busa imong higugmaon ang imong isig ka tawo. Ngano man? Genesis kapitulo 1 bersikulo 26, ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Nakaron ning salig ka ni Kristo samtang imong gitamay ang imong isig ka tawo, unsaon man na? Unsaon man na pagkahitabo na? Busa ingon ana mga igsoon ang atong makuha nga mga kahibalo, no? O mga ideya nga gitudlo sa Biblia mga igsoon. Kay kun ingon ana mo winalihan mga igsoon, way samok. Wala, way debate. Kay makasinabot man, busa kining programa sa pinili inyong masabot. Alang kini sa atong panaghiusa sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay daghan gud ta nga mga relihiyon, pagkadaghang relihiyon sa kalibutan. Apan sa unsa mang paagi nga parang magmadaogon ta. Nag-ingon si San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 2, kinahanglan nga ang magdudula magapakigbangga subay sa lagda. Doon na tay giya mga igsoon sa atong pagtuo bisag asa ta nga sikta. Usa mang lagda ang magdudula magapakigbangga subay sa lagda. Daghang lagda. Lagda nga imong tahuron imong isig ka tawo. Lagda nga imong tabangan imong isig ka tawo. Lagda nga magminatarong ka, magmatarong ka. Kay ingon si San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 33, ang Dios dili Dios sa kasamo kundi Dios siya sa kalinaw ug kahusay. Mo nay lagda. Ingon nga kini maoy lagda sa tanang iglesia. Ang Dios dili Dios sa kasamo kundi Dios sa kalinaw ug kahusay. Busa ang tanan nga mga pundok kay nabilong ta mga igsoon sa og na sa minaterial pa nga pananglitan kitang tanan nga mga relihiyon, mga athletes ta ining kalibutan na karon, mga athletes ta. No? Busa kinahanglan nga magapakigbangga ta subay sa lagda. Matod ni San Pablo na usa mang lagda ang Dios dili Dios sa kasamo kundi Dios sa kalinaw ug kahusay. Ingon nga maoy lagda sa tanan nga mga iglesia. Busa diha ta magbis unang-una mga igsoon. Ang kalinaw mabato na nato pinaagi diha sa gugma sa atong isig ka tawo. Diha nato na mo sukad diha kita magbis o diha ta magsukad. Kay kun wala nang mga puntuha out ta diha mga igsoon. Busa nining takna karon sa kagabion mga igsoon pasiuna na ko tong walip kay daghan mamidre nya doon naman tay mga bisi doon naman sad may mga kauban karon nga ning tambong ning maong programa. Busa ako nga isunod og sampit aron sa pag-ambit o pagpahibalo o pagpaambit sa mga pulong sa Dios dirito sa atong igsuon. Brother Umbang. Salamat Brad Will. Salamat sa mga pulong atong nadungog no. Mga igsoon sa dili pa kong padayon doon ako i-greet sa mga igsoon atong igsoon nga di Santa Filomena, Loyo Saracal, Dooton family nga karon sila nagapaminaw og nagsunod ning programa mga igsoon. Busa kining programa sa pinili tinaw mga igsoon nga kinahanglan gyud nga mutuman ta sa mga pulong sa Dios, dili lang igo lang ta tigpaborot tighambog sa atong relihyon nga mora gitinuod kay mga igsoon sa buhat 17 bersikulo 30 ang Dios wala lamang manumbalin sa panahon sa maong kaburong apan siya nagasugo bisan diin sa paghinulsol. Busa masabot nato mga igsoon dili lang gyud nga usara ang relihyon kay sa unang panahon ingon ana mangisugod gyud ni Apostol Pablo nya si Apostol Pablo unsa gyud mga igsoon apostoles gyud sulugon ni Kristo mga igsoon. Busa sa kapanahonan karon mga igsoon ingon ana usab mo nagiskutan sa atong igsoon di gyud nato malalis mga igsoon kun ato nang lalisod na wag gyud tay mahimo kamura gyud maka sabot na mga igsoon matag usa di kanato nga magwawali sa pulong sa Dios. Mo na mga igsoon nga akong gibalik nga mga pulong sa Dios nga kinahanglan tukyon di ta magsalig sa atong mga kapastoran, mga ebanghelista, mga Catholic faith defender mga igsoon. Kay ngano man mga igsoon, kay ang uban ra bang pundok mga igsoon dili lang ingon pag-unsa. Ang ilarang ang dunalay ranggo sa simbahan may makahayag og Biblia mga igsoon. Unang
di gyud maayo ngano man malimbungan man gud ta mga igsoon sa matag usa ka nato do natay katungdanan. Unsa may atong katungdanan mga igsoon sa Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kaniyo sa matud gay sa isig ka tawo. Unsa nato sa pagsulti kung kita dili magbaton sa pulong sa Dios nga mo ang Biblia. Kay gali nag-ingon sa 2 Timoteo 3:16, gitugaman sa Dios ang kasulatan ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Pusa, unsa nato sa pagtudlo sa atong isig ka tawo kung kita maigsuon nga di kita mupalit or di kita magbasa sa atong Biblia mga igsoon. Unsa nato pagkabalo sa mga pulong sa Dios. Mo manggani mga igsoon nga nahitabo na ang daghang relihiyon mga igsoon, 45,000 ka relihiyon mga igsoon nga halos tanan nangangkon tungod kay mga igsoon ikaduha ikatulo mga igsoon kana mga pulong nga wala gisugo, wala gitudlo nga apod-apuron ang ilang mga membro sa pulong sa Dios. Unya inigwalin lang mga igsoon sila gi matuod. Nya inirabag imong asison mga igsoon imong yung pangutanon. Supak ra ba sila sa mga wali sa piniling nasod ingon natabangan atong isig ka tawo nga mao ra ginay lagda nga gisgutan diya sa pulong sa Dios sa 1 Korinto. Ang lagda sa pagtabang gisgutan sa atong igsoon ganiha mga igsoon nga dunay mga pasidaan ang atong mga pangulo nga magbalantay sa karniro. Ang magbalantay ug ang pangulo usa ra na mga igsoon kay sa Ezekiel 34:1-2 do nagipasidaan. Nga giingon dito mga igsoon. Sa may giingon dito mga igsoon, ha? Alaot katong magbalantay sa karniro nga wala magpasibsib sa ilang karniro hinuon nagpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Giunsa ila pagpatambok mga igsoon? O una, ang pagpatambok mga igsoon sa ilang founder nga ilang mga membro lugos kani kapalit og bisag tuloy na lang mga igsoon. Mao gyud klaro mga igsoon ang ilang mga membro nagtrabaho. Gawas lang namo mga piniling nasod mga igsoon kay inyo ming asison ang pinakapobre gyud kay di gyud saligan. Kay ngano man nasulat man gud sa gibasa sa atong igsoon ganiha sa 1 Pedro 2:7-8. Gisalikway gyud sa mga magtutukod mga igsoon kay wala pa ni salikway gisaligan pa among pangulo Ministro Santo Papa J. Agapay wa gyud naglisod mga igsoon karong panahon na mga igsoon. Kay akong balikon katong punto na ako kaniya mga igsoon. Ngano gud mga igsoon nang gisgutan sa Ezekiel 34:1-2 niya lagda sa pagtabang di na dayon mga igsoon maka kuan pero mangangkon mo itinuod. Nya ang ilang mga membro nagtrabaho sa bisan asang lugar nya init nya nagantos lang gyud mga igsoon sa pila ka sweldo 180 160 mga igsoon nya ang ilang membro moali ba upod. Mo na mga igsoon nga sa bagay mga igsoon kun sa ginikanan pa kun sa kunoy buhat samahan maupod ang mga anak kun sa pangulo pod kusog pod mo angkon ang ilang mga membro maupod. Mo na mga igsoon nga pasidaan sa mga piniling nasod dili mo angay masuko kun dili mga igsoon nga dugang gyud ni dili imong nga gikabig mo, gipapahaw mo diya kun dili gidugangan lang yung kaalam mga igsoon. Giunsa pagdugang mga igsoon aron mga igsoon nga makabalo gyud mo sa mga pulong sa Dios kay ako nasayod nga nakabalo magyud mo pero gapalingog-lingog lagi mga igsoon nga sa unsang paagi kay personal interest. Ngano di man ko maka personal interest? Ha? Kay wala man gud buhata ang giingon nga pakan-a ati mana ang mga karnero. Kinsa mo mga karnero ay mga tao bisag sa inyo lang tang membro mga igsoon. Ha? Unsa kay mga membro akong gibalik kani balikon mga igsoon na ay lang trabaho pagkainit lugos kani kapalit ng mga sudan mga lagmi pero ang ilang mapaon ilang mga pangulo makaingon jud mga igsoon bisag snack murag litson gyud ilang kinaon bisag snack lang mga igsoon mo nang lisod gyud mga igsoon ha mo na mga igsoon sa mga lain-laing pundok mga igsoon mo ginay pasidaan namo sa inyo ha aron maabot unyang panahon mga igsoon di na mi kapaninglan bahalag di mo mutuo kay kami di man gyud may angay tuhuan kay ngano man wala gyud may kaalam wala may mga grado. Igo lang yun may makasulat makabasa. Pero ang kaalam nga among nabatunan gikan po sa kaitasan. Ngano man gikan sa kaitasan. Asisan ninyo mga igsoon bisan asa dili pag unsa mga igsoon dili pag hinabog pangginalot mga igsoon. Sa side lang sa pinili. Ha? Bisa plaza obserbahin niyo mga igsoon. Kun do na bay mga kasuko unsa diha. Mamatig katarungan. Pangutanon, motubag tarong mga igsoon. Mo anay kaalam magikan sa kaitasan. Pero ang kaalam magikan sa kalibutan unsa man? Ang gamay bikil wa day masuko dayon labi na pangutanon nga di gyud kay niya matubag dayon maigog gyud sa mga pulong sa Dios na wa na gyud dayon mga igsoon nya sig pangangkon nga mao ra tinuod unsa na to pagkatinuod man magpakatinuod ta sa atong kaugalingon ngano man mga igsoon dita magpakatinuod kay moabot yang panahon sa paghukom individual ra ba gyud ako di makaluwas imong asawa di makaluwas imong anak dili makaluwas kinsa may makaluwas nimo bisan pa ikaw nga founder ha unya mangutana mi sa among mga kay igsoon ang mga laing relihiyon kinsa man yung founder kinsa may kinsa inyong founder si Kristo mangangkon nga si Kristo lang founder pangutanon si Kristo lang founder nya si Kristo unya sa may ang buhat nga nagtabang mas tanang mga tao pero ang tinod mga igsoon ang ilang founder mo to ilang pangulo kan nagparesto sa Security Exchange Commission nya nagapangangkon di una sa tanan mga igsoon na namakak na nganong namakak man ilamang giangkon nga si Kristo ilang founder
Ambot pasabot sa ponder kana bang nagparehistro sa ilang relihiyon. Mo na mga igsoon nga sa piniling nasod mga igsoon dili ingon nga pagkasaba kun dili pagpasidaan lang ninyo mga igsoon kay moabot unya ang panahon sa pagpaningil. Unsa mang pagpaningil mga igsoon? Makaingon din mo hadlokon mga igsoon nga naman sa Isaiah 1:20 sa may giingon dito. Ha? Ang giingon dito, kinsa katong magadumili sa pulong ni Jehova pagalamyon sa baba sa espada. Nya unsa may pulong ni Jehova? Ezekiel 34:1-2. Alaot katong magbalantay sa karnero nga wala magpasipsip sa ilang karnero hinuon nagpatambok sa ilang kagalingon. Yun sa nila pagpatambok, pagpalit og mga sakyanan, pagpanindot sa ilang mga balay, mansyon, pagpalit og mga eroplano, nya ang ilang mga membro wala gyud mo mga igsoon. Dayon usa pa, ang ilang mga membro dayon magwali mi panghatag, gitudluan ko na mo ang mga tao sa pagkatapulan. Yun sa man pagkatapulan na mga igsoon. Ako karon mga igsoon, usa ko ka membro sa bisan asa nga limbawa dinhi ko karon diri man jud ko sa pinili. Kung gisaligan lang mong founder, wala jud ko'y panginabuhian, tagaan ko niya panginabuhian. O diha ko daplin sa dagat, tagaan ko niya pambot tanan mga gamit sa kuwag isdaan ana, matulog lang di ako. Kay ingon makatapulan ang panghatag, pagtabang sa mga tao dili igsoon oy. Kinahanglan mangita jud ka, tagaan ko kag panginabuhian o motor ka unsa diha. Alang matulog lang ka mga igsoon. Dili yun. Mo nang di yun makatapulan. Nga katarungan lang na mga igsoon sa mga tigpagarbo o tigpangangkon nga wala gihinungdan. Mo na mga igsoon nga sa matag pulong nga magagula sa tumbaba, mura po na imuhusay ug mura po na imuhukom nato matag usa diha kanato. Usa sanglit ang atong oras mga igsoon nga bahin-bahin man sa mga pulong sa Dios ug dagang salamat mga igsoon sa pulong atong nadungog ato na ibalik sa atong igsoon Brad Willie. Salamat brother sa imong dugang pagpaambit may tungod sa pulong sa Dios. Unya ato dayon na pud karon nga sundan sa sunod nga mamumulong direta sa atong igsoon Sister Lucia Villamor. Salamat ug maayong gabi sa tanan. Sa tanan nga nagpaminaw bisan diin nga suok nining kalibutan na karon. Salamat kayo di lang ko mo-mention sa inyong mga ngalan tungod kay ang oras dinalian kayo ug sayang kayo nga dili pulong among mabuhian. Ug karon sa waylangan ako ang tema karon mao ang pagpaila sa atong Ginoo tungod kay ang tanan karon magpaila nga mao nay ilang Ginoo. Ako igsoon akong tema sa waylangan diri nato mabasa sa Salmo 83:18 aron sila makailang ikaw lamang kansang ngalan mao si Jehova, ikaw lamang ang hataas uyamot ibabaw sa tibuok nga yuta. Si Jehova di nga Dios ang labing labaw, siya ang naghimo sa tibuok kalibutan igsoon uban sa tanang butang lakip kanato. Ug mo nay hinungdan nga ang atong Ginoo dili man makita igsoon sumala pa sa 1 Korinto nga siya kuno espiritu. Karon ang Ginoo mao ang espiritu sumala pa sa 2 Korinto 3:17. Mo na nga ang atong Ginoo espiritu man di ug dili siya makita ug mao na nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo nga nagpalansang diha sa cross. Mao na nga makita nato dili sa ingon nga siya nahimugso nahulog gikan sa langit nga nahulog gikan dito ug nahulog din hinato kundi niagi siya sa sabakan ni Maria sumala pa sa Lucas 1:30-31. Kung aduna mo'y mga Biblia kamo na lay basa kay dugay naman kaayo gud kun ako paning basahon gyud tanan, pero diha nato mabasa nga ang atong Ginoo nahimugso nag-agi sa sabakan ni Maria. Ug karon din igsoon sa iyang pagkatawo dinhi sa kalibutan dili sa ingon nga siya ditso nagwali pinaagi sa pagpahayag sa iyang amahan nga mao si Jehova nga Dios, kundi siya nag-edad pa og 30 anyos sumala pa sa Lucas 3:23 nga nagsugod siya sa pagwali sa maayong balita uban sa pagpaila siyang amahan, nagsugod siya sa 30 anyos siya. Ug karon tungod lagi kay ang mga tao di man tanan mutuo ug mao to nagpasidaan siya nga kinahanglan kuno ang anak sa tao magaantos sumala pa sa Lucas 9:22 nga siya kuno o sumala pa og siya miingon nga ang anak sa tao kinahanglan magaantos sa daghang mga butang ug igasalikway siya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga iskriba ug pagapatyon ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya ug diha din ni ana igsuon nga siya tulura ka adlaw namatay ug siya nabanhaw ug diri nalibog ang mga tao tungod kay nagpaabot pagihapon sa atong Ginoo. Apan igsuon ko sumala pa sa Marcos 16:12 nga sumala pa sa iyang giingon sa iyang pagkabanhaw siya lahi na nga
panagway sumala pa diha, mabasa diha. Basaha lang ninyo ang inyong Biblia tungod kay lisod na manggod kayo kung paklion pa ug basahon pa gyud nato kuan, pero dili mo makaingon nga kini akong tumo-tumo ni tungod kay wala akong magbasa sa Biblia, pero naaman may Biblia, basaha lang ninyo diha. Marcos 16:12 mabasa diha nga sa iyang pagkabanhaw lahi na nga panagway siya. Dili lang sa ingon nga sa iyang panagway ang iyang giusab, lakip sa iyang angalan sumala pa sa Isaiah 62:2 nga siya kuno bag-uhon niya ang iyang ngalan. Sa pagbag-o sa iyang ngalan, unsay tumong og tuyo niini nga giingon ini man niya ang iyang katuyuan. Tungod kay siya di na manggod magpalansang pag-usab. Ug mao na dayon sumala pa Isaiah 45:15 nga aron kuno matago ang iyang kaugalingon. Ug karon pangutana ngano nga mao may gipadako og gipakaylap namo nga gipaila nga ang nagdala sa bag-o ngalan mao ang among pangulo Paulino Ungkoy Agapay tungod sa mga buhat nga walay kalainan sa buhat ni Ginoong Hesukristo og siya mismo igsuon. Sumala pa Juan 14:11 kana basaha lang ninyo kay kun ako nay magbasa niini madugay man jud ta unya dinalian man kay ang oras. Juan 14:11 tuuhi ako ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako o kun dili man tuuhi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Mao nay hinungdan nga kami nakatuo among gipakaylap nga ang nagdala sa bag-o ngalan Paulino Ungkoy Agapay tungod sa mga buhat. Pangutana unsa day ang buhat ni Ginoong Hesukristo kaniadto nga unsa may nakakita niya nga niining sistema karon wala na may nakakita ni Ginoong Hesukristo tungod kay gilansang manggod siya dito panahon pa sa Israel. Ug karon din igsuon atong basahon ang Isaiah 42 uno magsugod diha igsuon mauna ang mga buhat diha ni Ginoong Hesukristo nga siya dili mo singgit ni mo pataas sa iyang tingog, dili mo bali ni mo palong sa mga buhat sa mga tao mo na diha na mo na sinati nga ang among pangulo mo ay nagdala og nagdala sa bag-o ngalan nga numan bisan unsa pay mo adto dito nga pa mauni unsay ako ang buhaton mo muando ra gyud to di gyud niya palungon ug di gyud niya balion ug mao to nakasuta din mi nga siya di ay mao gyud ang bag-o ngalan igsuon tungod sa iyang mga buhat nga nahisibo sa mga buhat ni Ginoong Hesukristo kaniadto. Sa wala makakita sa pangulo namo nga si Paulino Ungkoy Agapay, ang wala lang makakita sa iyang taras o hiyas igsuon maglisod mo pag tuo ni ana. Pero sumala pa balik ta diri sa Isaiah 42 naguluhan na igsuon nga nag-ingon diha atong basahon ni karon gyud ni maklaro nato nga ang kadaghanan din karon moingon ngano kuno nga ang pinili na naman dinhi nga tuara man dito sa Israel o tinuuna kaniadto sa panahon pa ni Ginoong Hesukristo nga gilansang siya nga nakita nato karon nga siya nagdupa diha sa Kalbaryo sa cross kana siya ang iyang gidala mao si Ginoong Hesukristo ug mao na din kay gilansang man nila dito sa Israel ug mao dayon to nga sumala pa diha nga gipasig uli ang pinili karon sa tibuok kalibutan karon sa may nagdala sa pinili nga nag-signboard ug pinili nga nasod gawas sa gidumalahan ni Paulino Ungkoy Agapay wala na mo na igsuon nga kami bisan unsa pay pagtamay pagbiay-biay ninyo sa pinili ug muingon mo nga ang among Ginoo tawo malipay mi ana igsuon tungod kay kami nakasusig Biblia kung unsa ang kamatuoran bisan unsa pa po inyong pagtamay di gyud mi matintal ni ana igsuon tungod kay kami nakakita mismo ang among duha ka mga mata nakasaksi sa iyang mga buhat nga sibo ni Ginoong Hesukristo uban sa iyang mga balaod nga iyang gitudlo diha kanamo busa nga sa matag-usa namo walay sa matag-usa nato walay bihagay nato ang amo alang nagpahayag lang mi sa kamatuoran kay wala poy laing tawo nga makapahayag niini kamo nga wala makakita niya dili pud mo makapahayag niya busa kami ang nangusog niini pagpaila diha kaninyo kun mutuo mo maayo apan kun dili wa mi mahimo basta dili pud mi kapanilingan sa inyong mga dugo ug moabot unya ang panahon nga wala tay laing atubangon moabot yun ang panahon nga diha gid ta mangamuyo sa ngalan Paulino Ungkoy Agapay. Sumala pa Isaiah 42 naguluhan si Kristo ang sulugoon ni Jehova si Israel pinili nagpakasala ginalatos gipasig uli ang paglatos sa Israel mouna ang paglatos sa Israel kaniadto gipasig uli karon dinhi sa Pilipinas mouna nga wala na gid mi laing gipahayag pa ninyo gawas ni ana nga ang nagdala sa bag-o ngalan karon Paulino Ungkoy Agapay gyud kay sa iyang taras ug gawi mao ginahisibo sa buhat ni Ginoong Hesukristo ug didto ra taman tungod kay gabahin man jud mi sa oras didto ra taman ug balik sa ato ang MC. Salamat Brad Sis sa imong pagpaambit mahitungod sa imong topic nga bag-o nga ngalan.
Busa mga igsoon dunay mga pangutana no, pero lagi ang deliver is clear pero wala man gud gipambasa ang Bible. Nya ang pangpunto diha mga igsoon nga ato lang hatagan og pahimugat katubang nganong naabot ang mga pinilit ring ato ara man sa Israel. So mga igsoon god, kung magbasa ka sa Isaiah 43:4, giingon didto nga ikaw Jacob, magailis akog katawhan puli nimo. Nganong ilisan man si Jacob? Tungod kay mabasa nimo sa Genesis kapitulo 50 nga si Jacob namatay. O sa direct nga pagkaistorya sumala sa Biblia. Sa Job 34:15 nga ang tanang tawo mobalik sa abog. Busa kadtong mga tawhana nangawala na sila, busa naabot dire gipasig-uli ang pangutana giun sa pagpasig-uli. Jeremias kapitulo 1 bersikulo 5 gipakatawo pag-usab. So ingon ani mga igsoon ang tanang kalihukan tungod kay espiritual ni pamaagi. Unya mga igsoon may tungod sa bag-o nga ngalan o daghan tag ebidensya diyang mga puntuha. Tungod mga igsoon kay katong iyang gibasa gana sa Juan 14:11, tuhoy ako nyo pinaagi sa akong buhat kang Hesus to kaning panahon. Samtang sa bag-o karon nga ngalan, matuhuan na amo nang maaplikar ang maong sitas dito sa among pangulo. Nga tuoy ako ninyo pinaagi sa akong buhat. Unsa man buhata? Si Jesucristo mabasa nimo sa Juan kapitulo 6 nagpakaon siya sa mga tao. Ang mga apostoles usab sumala sa buhat kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 2 nagpakaon pod. Well, ang mga nanagsunod karon nga mga pangulo kay sumala sa kung giingon ganina, ang mga pangulo naman mo ining sunod kang Jesucristo ug sa mga apostoles kay wala naman ang ilang personal gibuhat ba na nila. Unya ang paagi mga igsoon sa pagpaila sa bag-ong ngalan espirituhanon. Tungod kay kung makisgot ko ta sa adlaw sa pagkabanhaw ni Jesucristo, inyong nahibaw-an nga nausab nahabanhaw siya. Dayon ang Marcos 16:12 nagdeklarar nga bag-o yang ngalan. Pero ikaduhang punto mga igsoon, ang bag-o gugod nga ngalan sumala sa Juan 14:21 magpaila dire sa atong kaugalingon. Busa akong sublion, ang pundok sa pinili gituko dili pinaagi pagwali nganuman tungod kay sumala sa Juan 5:6 bersikulo 39 nag-ingon didto, walay makaari kanako kung kini dili pagbuot sa amahan. Og ang tanan nga moari kanako dili ginako isalikway. Busa naabot mi sa bag-o ngalan tungod kay ang amahan mo nagkonverter namo nga mutapo mi didto. Lahi sa ubang pundok nga nakuan sila, natipok sila pinaagi sa buhat 5:42 nga nagwali og balay-balay kay mao na gibuhat sa mga apostoles sa una ug kang Kristo. Will sa bag-o nga ngalan ni Jesucristo ang pagtukod mga igsoon espiritual, no? Sumala sa Juan kapitulo 6 bersikulo 39 ngadto sa 44. Ang tanan nga gihatag kanako sa amahan moari kanako og siya nga moari kanako di ginako isalikway. Ikaduha sumala sa 44, og walay makaari kanako gawas kun siya pinadala sa amahan. Busa dili ka makadul sa bugtong anak, dili ka makaila sa bugtong anak kung di ka pailon sa amahan. Mo ni mga igsoon nga ang pagkatukod sa piniling nasod espirituhanon, ang pagpatuboy namo sa bag-o ngalan espirituhanon, unya ang pagpasig-uli sa mga pinili nga kanhi dito sa Israel espirituhanon sa pangapamaagi. Giun sa pagpamaagi, Jeremias 1:5 iyang gipakataw pag-usab tungod kay ang unang mga pinili nga mao ang kaliwat ni Jacob ug ang 12 ka tribo nangawala na sila, nangahanaw na sila. Kay gani mabasa nimo sa Genesis kapitulo 50 nga si Moises namatay o si Jacob namatay. Busa puro espirituhanon, busa di ninyo masabot, busa amo karong gipahibalo. Unya ang daghang mga ebidensya tungod kay pinaagi lagi sa mga kanabang mga buhat, no? Buhat mga igsoon. Busa ato rang i-clarify mga igsoon aron inyong masabtan kung naunsa ning pundok sa piniling nasod. Nya karon mga igsoon kay nag-irog man ang atong panahon, busa ato day sundan sa sunod nga mamumulong direta sa atong sister gihapon direta sa ini Sister Banji Umbang. Dalaygo na nga atong buhi nga Diyos. Og kay tungod kay siya ang naghatag nato gininhawa sa atong kinabuhi, nagya ka nato kanunay, naghatag sa atong kinabuhi hantod sa way katapusan. Og mga igsoon, kami karon nga anaa sa kahanginan aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili lamang sa pagwali diha sa balay-balay kun dili diha na sa estasyonan. Karon diin kami nagsangyaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa ato ang kinabuhi nga way katapusan. Ako mga igsoon, baguhay papud ko dinhi sa ato ang pagtulunan. Kini ato ang pagtulunan, ang pinili nga nasod giluwas og pahiuli alang sa kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Dili lamang kami nga mga pinili ang maluwas kundi ang tanan. Mga igsoon, wala may pinalabi ang Dios. Roma 2:11 ang Dios way pinalabi man.
bisag dili pinili apan kita gipakataw sa kalibutan diha gikan sa Ginoo mo na ang kitang tanan magkaiusa diha sa gugma o ingon sa ato ang igsuon sa ato ang ankorman nga magkahiusa ta busa ang paghiusa nato pinaagi pod diha sa gugma mga igsuon mo nang dirita sa 1 Juan 4:7 ang Dios gugma ang nauluhan ang kauluhan mga hinigugma maghinigugma ay kita ang usa sa usa kay ang gugma iya sa Dios og siya nga naghigugma gipanganak sa Dios og nakaila sa Dios mo na mga igsuon ang gugma lagi mga igsuon kun kita dili ta maghigugma ay sa usag usa dili ta magkaiusa diha sa Dios dili ta magkaiusa ay wala gyapoy kapustanan ang ato ang pag-ila sa Ginoo kay ang Ginoo wala man gayud nato nakita magunsa ang atong isig katawo nga atong nakita ra kun dili ato higugmaon unsa nato pag-ila sa Dios paghigugma sa Dios kung dili ta mag-ila sa usag-usa mga igsuon muna ako mga igsuon ang ako ang dugang padasig ninyo mga igsuon sa kaigsuonan ako sa kahanginan o mga kaigsuonan sa nalain-laing karelihiyonan ako dili ko nga piniling nasod nga daan kun dili baguhay pa lang ako mga igsuon dili po nako i-mention kung asa ko gikan kundili gitawag pug ko pinaagi sa espiritu mga igsoon manang kahibulungan kayo mga igsoon kining pagtulon-ana nga ngano nga ang espiritu mao na may magmando sa usag-usa kanato kun kamo pod unya pagamanduan sa espiritu pinaagi sa kunsad kamo pod makaila diha sa iya ang bag-ong ngalan sigon diha sa pinadayag 3:12 mga igsoon nga do na siya bag-ong ngalan nga gikapuy-an sa balang espiritu aron magmando usab diha kanato sa usag-usa mga igsoon muna mga igsuon dili ta nga mag-ingon nga magbasa lang ta dili lang ingon nga galing lang nakabalo ta sa pulong sa Ginoo kundi atong susihon ang atong kaugalingon kasing-kasing himuon nato nga ang gugma sa Dios ang gugma sa atong isig katawo aron nato mabatunan ang kahusay kalinaw sa ato ang isig kaingon sa atong kaugalingon mga igsuon kay ang gugma sa Dios pinaagi man sa kalinaw sa ato ang kalibutan aron kita pod mausa diha kaniya mga igsuon mo na ang bunga sa gugma mga igsuon mo na ang pakigdait pailob pakighiusa pag-inambitay pagdinawatay sa usag-usa dili lang nga magwalita magsangyaw ta sa pulong sa Ginoo apan ang atong kasuko ang atong kasilag diha gihapon sa atong kasing-kasing ug aduna tay kasuko ato lang atong palabyon aron pod mabato nato ang gugma sa Dios ug maghisgot ko sa espiritu mga igsuon dirita sa Juan 15 26 mga igsuon ang buhat sa espiritu mga igsuon manang ako mga igsuon akong balikon mga igsuon dili ko nga sa pag-abot nako aning piniling nasod dili lang pinaagi sa pagwali diha kanako dili sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo diha kanako kundi pinaagi sa espiritu ang buhat sa Espiritu Santo mga igsuon mo na dire sa sinugdan ang buhat sa Espiritu Santo sa sinugdan wala ko kamo suginli ni ining mga butanga kay ako diha paman uban kaninyo apan karon moadto na ako sa nagpadala kanako ngani wala kaninyo'y nangutana kanako asa man ikaw paingon apan tungod sa akong pagsugilon kaninyo ni ining mga butanga ang inyong mga kasing-kasing natugob sa kasubo mo na mga igsuon sa diha pa si Santo Papa Pauli noong Kuiji Agapay nga makita pa sa personal mo na mahibulong na pud mo mga kaigsunan ko sa kahanginan kay lagi nganong gipaka-Dios namo si Pauli noong Kuiji Agapay kay lagi siya tao lamang uyamot salantaw sa mga tao ubos mahimo tunob-tunoban pero kung ang Espiritu Santo na mga igsuon ang maghari diha kaninyo kun kamo pagakunsaran sa balang espiritu diha na mo makasinati nga diay siya mauna ang bugtong anak sa Dios o gipuy-an sa balang espiritu mga igsuon
Kay ako dili pinaagi sa pagsangyaw diha kanako, pagwali diha kanako, kundili pinaagi sa Espiritu Santo nga maoy nagiya kanako, nagtawag kanako og nag-abi pinaagi sa Espiritu nga aron ko madala aning pagtulon ana sa pinili nga nasod giluwas og pahiuli mga igsuon. Og dalaygon mga igsuon, sanglit ang oras hapit naman og daghan pang mamamulong ibalik na to sa ato ang MC. Salamat sis sa imong pagpaambit pahitungkol sa mga pulong sa Dios. O karon kay nag-irugma ang ato nga oras mo sa ato dayong sundan sa sunod nga mamumulong dirita sa atong igsoon Jubilee Tobacco. Maayong gabi sa tanan. Isip dugang pagpaambit sa mga pulong no kay lagi usamang kini ka programa nga magpahibalo sa mga maayong balita. Katong akong nasundan nga akong igsuon sister umbang ato yung masabot no nga basta kana ng mga bag-ong ngalan murag sakit gyud na paminahon sa dalunggan kay sa matag reliyon di gyud kay mo tuana, pero kami mga igsoon sa among pagpangwali dili ingon nga kuan mi nga tuhuan basta kay gipahibalo lang aron nga dili pud mi kapanilngan. Bino mga igsoon, tungod lagi kay ang ato karong buhat mao man ang pagwali sa maayong balita, unya atong nasinati nga ang kalibutan karon puno sa relihiyon, 45,000 ka relihiyon. Unya ganina sa sangka sa katarungan ipabarog yun nga ang usa ka iglesia mao gyud tinuod. Dili gyud pwede nang daghan. Pero mga igsoon, kamo nga nagsunod ning among programa, kamo mo'y magtimbang-timbang. Usa ka simbahan mo'y tinuod. Nga sa ato pa ang tanang simbahan nga 45,000 ka mga founder, sayop gyud ang 44,000. Kamo mo'y magtimbang-timbang ug asa tinud ani kay ang kaluwasan atong nahibaluan nga basi gyud sa atong binuhatan. Unya kun atong ipabarog nga ang usa ka reliyon mo'y tinuod, sa ato pa ang kaluwasan. Isip usa ka member sa maong relihiyon, luwas na ka kay mao man to'y tinuod imong ipasakupan. Dili na matuman nga ang kaluwasan base sa imong binuhatan. 2 Corintios 5:10 nga ang matag usa gantihan sumala sa iyang nabuhat sa iyang lawas. Kay isip dili ka membro, bisag magtinarong ka sa imong kaugalingon, di man gyud ka maluwas kay usa ra man ka relihiyon ang insakto. Munang atong timbang-timbangon ug kamo asa man mo karon nagbarog, pagbasa gyud mo Biblia kay nganuman ang relihiyon mga igsoon sa klaro nga pagkaistorya wala gyud na manaway sa laing relihiyon. Ang matag relihiyon, pero ang magwawali mo nanaway sa laing relihiyon. Mo na usa ka punto dia. Wala man ning angkon ang usa ka relihiyon nga siya mo'y tinuod, gibasihan nila ang Matthew 16:18. Si Kristo mo'y namulong ni ana. Unya wala man si Kristo mag-specific nga unsang relihiyon na nang iyang tukuron. Magtukod ra sa iglesia. Dunggangan lang dayon og mga lakbit nga mga pulong nga kadto na dayon ilang relihiyon mo iglesia. Mo'y tinuod. Pero sa mo sa pinili mga igsoon, wala gyud mi mag-ingon nga ang pinili ray tinuod mga igsoon. Kay bisan man og ang mga membro sa pinili dayon dili magtuman sa kabubuton sa atong Ginoo, di man na maluwas. Kay ngano man ato mang basahon ang Biblia. Roma 2:13, dili katong nagapatalingog sa kasuguan mo pagkamatarungon at tubangan sa Dios kun dili katong nagtuman. Na daw bi kun membro ka sa imong relihiyon, then nagbinuang ka, maluwas na lang gyud ka. Then ang katong sa laing relihiyon nga nagtinarong, di gyud tumaluwas kay wala man masakop sa imong relihiyon. Una usa ka punto mga igsoon nga ato gyung basahon ang Biblia atong tukion kay lagi ang mga magwawali maoy mangita og pamaagi nga masaway nila ang relihiyon, pero ang tanang relihiyon mga igsoon wala na magsinawayay. Ang piniling nasod wala na musaway sa Katoliko, ang Katoliko wala musaway sa piniling nasod. Ang magwawali, kung magwawali sa Katoliko manaway sa pinili, ang magwawali sa pinili kung dili mubasa og tinuod sa Biblia sawayon nilang Katoliko. Pero kung atong basahon ang Biblia, wala nang pagsaway mga igsoon sa relihiyon. Kamu karon timbang-timbangan ninyo ug unsay tinuod kanang usa ra ba ka relihiyon ang tinuod o kana ang tanang tinuod basta kay magtuman ka nga usa ka membro diha sa imong pasakupan. Kay sumala atong mabasa gudo pinadayag 2:23 niingon si Kristo dito. Og ang tanang iglesia makaila nga ako ang magsususi sa unahuna og kasing-kasing sa tao.
Na di modo bisag asa ka nga sikta. Si Kristo ra ana unya ang magsusi nimo kung nagmatinud-anon ba ka. Unya ka nang pag-ingon ni Kristo nga magtukod sa iglesia. Uy, mga igsoon ko, si Kristo na atong basihan mga igsoon, mga matarong na da tanan. Kay si Kristo naman iyahan naman. Alang-alang og sa kupo ni Kristo tunto ang dili matarong. Maniingon man siya nga 1 Korinto 6:9, ang mga dili matarong dili makasulod sa gingharian. Na kung kang Kristo mo imuhang basihan nga magtukod sa iglesia, puro na matarong. Sa Mateo 25, karniro, simbolo sa taong matarong. Unya karon, asa man kuno'y reliyon nga atong matumbok nga ang tanang sakop dinha puro matarong. Nga doon namang gibuangon. Bisag asang reliyon na, kinsa mang reliyon na karon maka akseptar nga sila puro na nada matarong. Wala gyud sa ato pa ang Mateo 16:18 kang Kristo na ng panahon na. O kana pong sa Juan 10:16 kanang gisgutan dinagod nga aduna ako'y karniro nga dili sakop anang turila. Sa ato pa kung karniro na matarong na. Dili na ka makakuan nga dili na matarong unya kung kana mo atong basihan. Na matarong na di ang tanang relihiyon o tanang sakop anang relihiyon o sa karelihiyon. Karon gitugot mga igsuon. Sa pagkakaron gitugot kay aron nga ang iglesia gud nga gikuan sa Biblia usa man na kahugpong sa mga taong magtotoo. Kami sa pinili mga igsoon dili man mimukontra anang na ang lain nga pagtulunan kay para namo ang wala mo tuo ni Kristo katong tuwa sa tanang kahilayan. Maunay isip walihanan kay maunay wala mo tuo. Pero kanang lain lag relihiyon day nagbasa na og Biblia ning tuo sa pulong sa Ginoo. Anong kana may imuhang siging tumbahon ang ilang mga doktrina? Katong tuwa sa mga maot nga mga binuhatan, katong tuang mupatay og tao, katong tuang naa sa mga basta mga recreation kahilayan, maunay atong pahibawon sa atong wali kay kana mo'y wala mo tuo ni Kristo. Unya nga man nga isip magtotoo lahi lang og relihiyon nganong ato man yung ipa labaw gyud ang ato ang relihiyon. Sa ato pa kanina lang yung ato ang relihiyon mo mga tarong nga mga tao kanang tanang relihiyon din na puro na nadautan. Muna mga igsoon ato ang hinumduman nga magtuon gyud ta sa Bible kay ang magwawali siya mo'y manaway sa mga laing relihiyon pero ang relihiyon mga igsoon wala mag-away. Kay hugpong na sa taong magtutuo dili ka mahimong relihiyoso kun dili ka sakop anang relihiyon na. Sa ato pa ang isa ka relihiyon nga mo insakto mo ra toy relihiyoso ang tanan dili na gyud relihiyoso. Muna mga igsoon ang sa pinili ang tanan gi-encourage kung asa mo nagbarog pagbasa mo og Biblia aron dili mo malimbungan sa mga nagwali nga ilalang ipasikad sa Biblia ang ilahan na dayong relihiyon mo tinuod. Pero ang tinuod din na mga igsoon ang kaluwasan base sa atong binuhatan. Si Kristo ra unya sa katapusang panahon siya ra ang magsusi sa atong hunahuna og kasing-kasing kung matinud-anon ba ka. Bino mga igsoon kay lagi ga bahin-bahin man mi sa oras dire. Og do na paunta ko'y mga hisgutanan pero kaapiki naman ang atong oras diri na lang nakukutob ug ako na lang pong ibalik sa atong ankurman. Salamat Brad Ben sa imong dugang pagpaambit sa mga pulong sa Dios. Unya mao kadto mga igsoon ang mga impormasyon o kasayuran diha sa mga pulong sa Dios may tungod sa nagkaraya nga pundok nga dunay gyud tay paglinawatay. So doon na pamantay gamayng minuto na bilin busa ato na pong sundan sa sunod nga mamumulong direta sa atong igsoon Nonoy Abilioso. O karon mga kaigsoon na po ko'y pamatod makita nato sa Episo 2 versikulo 15 nga nag-ingon pinaagi sa iyang pagkahimog tawo iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan og mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana magahimo sa kadaitan. Sa 20 kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga nini si Jesucristo mao ang uluhan bato sa pamag-ang. Sa 22 og nga diha kaniya kamo usab ginabalay aron mahimong uloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Kay giingon diri sa Episo 1:4 diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan kita iyang gipili
siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diya sa atubangan sa Dios pinaagi sa gugma kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinagop pinaagi sa kang Kristo Hesus sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Kay gingon diri sa Episo 4:16 kay gikan kaniya ang tibok lawas ingon nga natakdo og nasumpay pinaagi sa matag usa kalutaan nga gikapadapat diha ni ana sumala sa pagliyok sa matag usa nga lawas aron sa pagtukod niini diha sa gugma. Og dira kutob akong ipadaw ni Brad Willie. Salamat Brad Noy sa imong pagpaambit sa mga pulong sa Dios og mga igsuon. Nilingtak na karon sa kagabihon inyong nabati ang mga pamahayag sa Piniling Nasod busa kamo ang magtimbang-timbang sa mga pulong sa Dios nga giluwatan sa programa sa Piniling Nasod. Og wala na magitay igong panahon mga igsoon busa mag-uban-uban ta sa sunod higayon ni samang takna og istasyon. Magpasalamat ta sa atong radio technician sa Pikas Lawak Sir Expedito P. Ilumba uban sa atong station manager Edgar Dagumo ug sa tanang kawanin ning maong buhatan. Og kining inyong ubos nga higala Wilson Bako manamilit kaninyo. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi kaninyong tanan.